ugat guys. So, Sipunan ni. gikan na sila sa Kuan. Gikan sila sa California. California, ni nga rig Cebu. Maryland, USA. Sige, sige, ato tanan. Tuyok sa tangad to, day. Tuyok nga to ba? Ato dito, largot to Dublin, kay nindot nito ay. Musuroy sa midirig kadiyot. Ako sa nang isuroy ng tagikas California. Ako sa nang silang isuroy diri guys ha. O man siguro ni sila gipang kabuhi. Walay bawod ay. Aw. Waday ko na bawod. Apa yung magunali? Wala. Sabado man. Okay. Oh, sige. Musuroy sa... sige. Ato pang mungari. Na. Oh, mag-video lang na. Selfie lang may kay kamera dyan tulo. Hi! Okay. Palit mo kandila. Pasukin mo, ma'am. Ay, nagdali, ma'am. Nani mo? Kapitan na. Pasinog mi. Ali day. Good health sa pamilya. Kami diris. Ato day, suday, sunod day. Imong panalangin na ban sa mga presya. Trabaho Kabanyis. Kabanyes ay nagka-cross. Sa ngalan sa mansanan sa Diyos Espiritu Santo, mahal na Senior Santo ninyo mga Mary, ang itinangalan pasalamat. Mikal ko rin ang Kabanyes family, Pinasingkasing nagapasalamat sa mga grasya. Sa'yo mapilido man. Nagapuman sa mga panahal. Pinasingkasing nagakong kaliwang si Kalawang ng Kabanyes family. Matagi silang mayong lawas sa bastos sa piskay sa panglawas. Matagi silang grasya. Tulungan niyo ang mga magtapos sa pag-aaral. Sana bumabot ko nila ang kanilang mga pag-aaral. Ha? Ansa man? Dili? Parehara man sila. Like example with dirt, the light on. Ay, sensor? Yeah, sensor. Ay, sensor. Ito bang alin? Hindi sa kuwan. Hindi sa solar. Solar ba sa alin? Hindi, hindi. Dili kuyo? Dili mo kurente. Ay, ito ko sa aking gamot. Okay. Ang isa sa testingan. Testingan duha.
May ba kondisyon? She recommends her. Do you need like this shelf, this, for the cartons to access? Or the kitchen, this? Gamit ko na the room. Space for the first floor. So cancel that shelf also. Ayaw sa kay i-contact sa na by staff. Naman kayo, naman sa may nana ko. Dere mo. Ay. Dalbeng. Ito sim sa pang mo? Restaurant? Pila. Oh, pila. Depende sa design mo. Naman na i-design. Naman na kita. Ay, na kita ko. Nasa na ikuan. Sige na rin kita ko na daghang box ang pila man diha. Ato lang i-chicken to mo. Check lang sa loob kay basit checkingan ko sa kuan ba. Check. Kadawar ko. Manay. Daan na may mga kinarcho. Gishoppingan si Dayquano ni Dayfi. Gishoppingan ni Dayfi. Ah, mga kinarto ng mga da. Guys, namin dito sa Robinson mga inasal. Kaya ari ko may trip ko, paniot to. Ari may maniot to. Naman do financer. Wala pa man namang financer, ay. Financer na to. Nawahiman. Tara. Ora mga lagi. Pila na ba na kay? Ha? 91. Robinson. Kumusta na kang Robinson? Eh, wala ko. Karoon ko kabalik. Ha? What are you doing? Ang sakulo din, oh, kasabot. Are you filming? Ha? Full name? Okay, okay. Ha? Kasman. Kasi yung gingon din, oh, kasabot. What are you filming? Tunoon sa imong video din. Aw. Hindi kaya nag... So you told them? Yeah. I said we are just happy. We are filming our activity. Just happy. High school classmates. Hi guys. Na namin naniyot ko namin diri guys. Kuha nila na itong pray namin nila. Atong sarong tanawa mo ba na mo ang food. Okay. Nara oh. Daghan kay mig food. Kuha niya kanang nay sponsor ni Feliciana o ni Sir Glenn. Hi Sir Glenn. Thank you for din lunch. Thank you for lunch, David. Igutom na just David to kay. Kani si Andy rice ko ha. Andy rice ko na. Meron ko happy. Amon taning giingnan si Day Brinda ni David pa nga dili ni nato paanlihon. Unya ni reklamo man ning taon nga gikapoy aw gigutom jud siya oy. Amo na lang gitugutan guys. Unya kani si Day Brinda og si David og si Day 30 years na ron nga nagkita og usab. Karon nakakita na gyud. Okay. Okay, enjoy your lunch. Ay, pastulin naman anak ko. Alam mo ko sa kanay palabi.
ka na, day. Pilot ka. Da, biso-biso ka ang tikod dahil kay ngut-ngut. Kaya, Agoy, todo na Kusog ng seafoods. Kusog ng seafoods. Diyan ang sige. day, basi ka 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 na. Bangus. Kuan, day, kolesterol. Usap ko na. Oo, niyon. Itong doktorin ako ang clean ka. Kuan. Clean ka? O kolesterol? Awa, day, problema sa kolesterol. Sa giningan sa Uric na, day. Kuan, Napatis dili kag kag uric bangus acid. kanang ang last na mga process sa bangus uric acid pa. na bangos. Sige, mig. Kanon og bangos. Na. Na kada day. Unsa ganara ba gustihan nga tambok. Ini inig sauce. Sinubang bangos dahil ba Inig daw sauce sublan sa og biting tiyan. dagan tomatis. Na bombay, lain inig process na lain siyang account. Yung process pa gyud to ang last niya is uric acid. Ang bangus kusog na. Ice is dili to bangos dahil. Ay, may samot dahil po di dahil kay arthritis kay nagtak mo din yung baka kahapon. Mga nagbalbak ko mukhang hubalbakuha pa yun. Unsa man imong- nakatuwa na, di unsa- nakatunog yung tikod. Ah, mao na na. Balbakuha. Mao na. Kano sa naman dugay na na. nagsuko dahil? Dugay na. Bakila na di kabuhan yung Kung- madugay bitag lakaw dahil, taas ng lakaw, ay kinasakita na yun. Uy. Gout na, day. Ayaw na Ang ako- Ay, bito dahil, manghubag naman na. Ang akong paagi. Ayaw nga na gout. Ang kumbaya na ka ng... Ako paagian na no. Sigihan na siya o kanang ana-ana pa na haplas. Dayon dili man na mawakas muagi naghubag ako dinhi hubag. Mura na ako anon. Pero kaog pasagdan ko nun na basta maka permanent na sige na sige na. Oo. Pero kato sa ini ko ano to na dili mo pasagdan kay imong mutong tandugon kay ang tuwa dito nga nakakuha sa iyang Sakit. arthritis or nakakuha niya Ibaw na lang Kanang- yung na talaga nang ipamati. matandog to siya, madana to siya sa dugo. Kaysa wag gyud matandog ka. Pero ganinang magka- haplasan na kung pa piso-piso. Oo, ano man. Kanang, ako nakasuy ko ginatay ka na bitang magsagusod ko sa unang inom ko. Asa niyong din manakit na. Ay, di ko tikok man. Kay Nya mo undang ko ana nya ka mo ni kuan ko ni hinahinay ko ka na video sa atong mga Oo, bitaw maoy. uy. Di ba nga to inspiration bisa sa Oo, pero Kanang tabi may- na to eh. kuan ba ni undang ko kanang inamugok o kanang nay kana bitang kulitan ko pasayan ug nukos. Adap Kana, na yan, Jod. Kay Ni hinahinay ko na ba mawa. Mawa ang sakit sa utik ko. nagsunod Jod ng pasayan mi, nagtakla, nagdilat. Agay ka lang. sis, lamig kita klase. Sasay, mauna Ang tayo. takla dahil. Lamig Duro kayo. siya ng upak sa paak takla. Mo lagi lagi kayo. Mao na kong favorite dito dahil. Nasa na dito dai? Ate, mahal na dahil. Labi nagtunan ay sili. Sili Jod na yan. Kayat lagi dai? Ngayon ka dai wala ni kayat. Ano yung wala na rin? Ang langon ka na ko. Kapag na kayat ay kami. Lagi. Dai na sa tong driver nga mong gi sakyan sa taxi pinsa. Ang iniw-niw na lang. Iniw-niw na lang mo sa big dugaya na bi aton na nang iniw-niw. Ano sa tong driver? Da, kasi kang kausipon dahil. Oh, mahal kayo dito dahil. Mahal kayo dito. Maraming mahala. Ano siya dahil kaot eh. Kung niya katulad mo dahil, libit na rin mong Oh, kuan lagi na. Tubig na siya dahil, wakagawas. Pati naman ko na. Pwede sa di ka na bitong kahoy day nga marag grub-grub. Imo nang kanang tanaw kag TV, imo tunog-tunuban, imo ipaana-ana, imo diin. Oo, katong Ana. tunog-tunogan. Imo lang ana-anaan ba? Kang mamang tunog. Niliwat na ka kung mama. Ano sa di mo mama Ano, yun, yung mahon. Yung mahon, Diyos si mama. Dito ka. Ikalakos mama sa una, eh. Oh, mo to tunog nung imo paligid-ligid sa imong lapa-lapa. Hospital. Oh, Ya, di ba? Ano tagi house to? Nag-estimate. Nag-sinandaya na naman, eh. ay mas si Feliciana ato. Wow! The sexiest girl. The beautiful girl. Oh, si Sen pakita. Kita
dyan si Sir. Oh. There's Sir Glenn. Glenn! Glenn! You're in camera. Hi, to the camera. City College sa Lapu-Lapu, bro ba? Unas karay asa lapit. Busog, katugon. Design daday. Na among gikamit diri mga gwapo. Asa maron day? Asa maron mango? Okay, let's go. Lagi. Kalapok. Kadako di sa punuan sa. Wow. Namalit may mangga diri. Sakay. Paho di ay. Paghinay in town. Kanon lagi. Cute kayo. Salamat, Nay. Aray na me. Ang baklap ay.